imong pagkatao adunay maayong plano ang Ginoo. Sa imong kinabuhi si Jesus lamang ang bugtong pahandi. Pagbantay sa tanang panahon kay ang pagsulay ikaw gustong uganon. Apan ayaw kabalaka ang tulong sa Dios hinuon ang kuna. Himo siyang bahandi kay ang Dios mohatag kanimo kinabuhi. Ang kasulatan nag-ingon ang tao mabuhi dili sa panlamang kun dili sa matag pulong usab nga isulti sa Dios. Nahimugso kining atong tulumanon ang pulong mo kinabuhi ko. Ang pulong mo kinabuhi ko maghatod nganha kaninyong mga mensahe sa kaluwasan, kabaguhan, kadaugan nga gikutlo sa balaang kasulatan. Tanang butang may katapusan, mahanaw ang tanan, bisan kalibutan, mahanaw sa laman ang magpabiling ang pulong mo. Dili mausap ang saan mo nga ako daton sa trono mo. Maayong buntag, maayong pakig-uban. Welcome sa atong programa ang pulong mo kinabuhi ko. Sa atong pagsugod, ato ning sugdan diha sa pagpasalamat, sa pagdaig, sa pagpasidungog sa atong buhi nga Dios. Ako gihangyo matagusa nga magampo. Amahan namo nga Dios nga magkagagahom, Dios nga kanunay nagatiman, nagdagbog, naguban ka namong tanan, nga misalig gumituo kanimo. Niya kami o Dios aron sa paghalad sa among kinabuhi, sa paghatod og mga pagdaig, pagpasalamat sa imong pagkamaayo, nga imo kaming giatiman, imo kaming giproteksyonan, ug kanunay mo kami o Dios nga gitagbo sa tanan nga gikinahanglan. Niya kami o Dios aron sa paghalad sa among kinabuhi, diha sa pagpamati o pagdawat sa imong mga pulong. Thank you so much, Lord, sa maayong panlawas. Salamat o Dios sa maayong panahon. Salamat o Dios sa tang mga panalangin nga imong gihatag. Thank you so much, Lord, sa kusog ug tihog nga imong gihatag sa matag usa, ug gisalig sa matag usa. Salamat o Dios, ikaw Dios ang mapataas ug pasidunggan. Din magpanalangin na usab ka sa among panag-uban ining takna. Sa pangalan ni Jesus, amen o amen. Maayo nga buntag, maayo nga pagpaminaw. Welcome sa atong programa ang pulong mo kinabuhi ko. Labang sa tanang butang, ang pulong mo gamhanan. May buntag sa tanang mga listeners sa 101.3 nga nanuka diri sa Kalugtugan, Barangay Sardinia, Malabuyok, Cebu. Mga duha na kaadlaw nga wala ta kapatingog sa ato ang FM radio. Sa unang adlaw nga wala ta kapatingog tungod kay naagdaot ang panahon. Kagahapon wala ta ka patingog usab tungod kay nagbiyahe mi kagahapon. Do na may gilakaw kagahapon o wala po ko ka-live kagahapon hangtod sa gabi. Kahayag ko sa pulong mo, nalingon ko sa pulong. Maayo nga pakiguban, maayo nga pagpaminaw sa tanan natong mga kaigsuonan na ilabi na sa tanan nakasod na sa atong programa. Maingon man sa atong mga kaigsuonan nga nagsunod sa 101.3 sa ato ang FM station diri sa Kalugtugan, Malabuyok, Cebu. Good morning. Ang atorong hisgutan mga kaigsuonan, kabahin ni sa pangutana nga gi-message diri sa ako ang account. Pangutana mga kaigsuonan mahitungod sa pagkabalaan
Kung mahingpit ba ang pagkabalaan, kanus aba kini mahingpit, ug unsay mga ilhanan o nganong kinahanglan nga mahingpit tas pagkabalaan. Samtang buhi pa ang tao, mahingpit ba siyang balaan? Mao ni atong hisgutan mga kaigsuonan og ang matag usa. Welcome gyud nga muhatod og mga mensahe nga gikan gyud sa Biblia. Sa pag-share o pagdasig, pagpahibalo, mahitungod sa pagkabalaan nga mao'y gitudlo sa balaang kasulatan. May buntag, mayong pagpaminaw. Good morning, kumusta mo diha? Mga igsuon na dili ko makaabot siguro og alas 11 o alas 10 tungod kay doon na po may biyahe. Kay padayon kong nangandam sa ato ang mga buluhaton alang sa kaluwasan sa katawhan sa Dios. Mayo nga pakiguban ni Jeeper Pagunan, Jubilin Erosido, pwede mo request song Pastor Kinsa man lang ko. Ako ni nga tagaan og pagtagad ang imong i-request diri sa ato ang programa, ang pulong mo kinabuhi ko. Akong ipasod ang gi-request diri nga kanta, Kinsa man lang ko. May buntag ni Maria Presente. Good morning sa tanan. Og karnerong giihaw. No, kanindot sa mensahe. Mga karnerong giihaw. Si Kaniti maayong buntag, si Josepino Paran maayong buntag, Pastor Gideon og sa tanang kaigsuonan diha kang Kristo. Maayong buntag ni Ching Bindeho. Maayong buntag, Pastor, tagaglan di ay ko, Pastor. Salamat sa Ginoo. Nagasunod usab ang atong kaigsuonan nga nano ka diha sa glan. Ang Dios magpanalangin sa matag usa kanato. Si Rowell Lacson, blessed morning, Pastor Gideon, and to all listeners to your live stream. May the good Lord always protection. Salamat sa Ginoo. Mayong buntag ni Rinaldo Linggoy. Good morning, Pastor Gideon og sa tanang viewers. Kumusta, Pastor? Dalaygon kayo ang Dios sa imong kinabuhi, Pastor. Ang Dios magpanalangin kanimo dili tikaw kalimtan, Pastor, tungod kay sa imong pagpanudlo aduna koy nakatunan. Salamat sa Ginoo. Ang importante gyud dili ta malimot sa Ginoo. Sa mga pamaagis Ginoo, kay mao gyud nay pinakaimportante nga si Jesus mo'y mabayaw, si Jesus mo'y mapasidunggan tungod kay gibuhat niya ang tanan aron kita makabuhat sa mga butang nga siya lamang ang mapasidunggan. Si Jubilin Erosido, thank you sa pag-play sa akong request. God bless sa tanan. You're welcome, Sister Jubilin. Si Ping Dandan, good morning, Pastor, og sa tibok mong pamilya. God bless you, Pastor. Si Rose Binarao Villarin, good morning, Pastor. May buntag. Si Nits Latiban, good morning, Pastor. Taga Davao de Oro pero naami sa Barobo, Surigao del Sur. God bless, Pastor. Ang Diyos mag-uban ka ninyong tanan. Atong hisgutan mga kaigsuonan ang mga pangutana. Daghan magyud mga pangutana diri sa ako ang account. Daghang nangutana mga kaigsuonan. Ug usas ako ang gitagaan karon og pagtagad kining pangutana mahitungod sa kinabuhing balaan. Matod pa mga pangutana kung unsaon paghingpit sa pagkabalaan, mahingpit ba ako? Mao nay pangutana mga kaigsuonan kay
Dugay na kuno siya nga Kristohanon, born again, pero doon ay mga panahon nga magduda siya kung nagkinabuhi bagyod ba siyang balaan or mahingpit bagyod ang tao sa pagkinabuhing balaan, kay daghan magong mga tao nga nagwali sad nga makasala ra gyud kuno ang tao. Maunay nakapagduda sa iyang pagkaanak sa Ginoo. O niya mo ni atong hisgutan karon mga kaigsuonan, kanus abad ay mahingpit ang tao, kana bang patay na or kanang buhi pa? Okay, ato ning hasgutan mga kaigsuonan. Okay, awit makalangit nga kinsa man lang ko nga ato ang gipadungog diri sa atong panag-uban. Doon na pagipangutana mga kaigsuonan nga gi-message jud diri sa ako ang account. Dunay nangutana mga kaigsuonan kung unsaon pagkinabuhing matarong. O niya karon ang atong hisgutan unsaon paghingpit sa pagkabalaan. Ako nasayod nga doon na namoy nakatunan diha sa inyong mga simbahan, diha sa inyong mga tigumanan, diin gipadalan mo sa Ginoo mga magwawali. Kanang inyong mga magwawali pinadala na sa Dios. Mga igsoon aron ta makakaton sa pagpangalagad sa Dios. Mga naghago sa mga tigumanan, mga pastor o mga kanabitawng nagdumalag yung simbahan, dili nato kalimtan nga atong trabaho, dadto nato sila sa mga pag-ampos Ginoo. Ang atong mga kaigsuonan, inyong mga kaila diha sa mga simbahan, din kamo gidala sa Ginoo. Dadak po na sa mga pag-ampo kanang inyong mga kaigsuonan diha sa simbahan. Dili nato kalimtan ang pag-inampuay, pagdinasigay, pagtinabangay, kay mauni ang mga buhat nga makapahimaya sa Dios. Aron mabuhat nato ni mga kaigsuonan, usa sa gikinahanglan natong paningkamutan nga ang kaugalingon ato ng kalimtan og paharion ang kinaiya sa atong gialagaran. Ako kamong gidasig sa pag-share sa ato nga programa ang pulong mo kinabuhi ko. Sa ako nang gipahibalo nga dili ko makaabot og alas 10 tungod kay anang mga orasaha, doon na may biyahe, doon na po may lakaw kuyog ako ang asawa. Para padayon sa pagpangandam alang sa buluhaton karong Marso. Og kanang tanan akong gitugyan sa Ginoo, akong gisalig sa Ginoo kay siya gyud ang nasayod sa unahan. Medyo hinay ako ang signal ang akong monitor tungod kay doon na po'y dagom-dagom diring dapita. Doon na po'y dagom-dagom o gamay na lang. Okay. May aging adlaw, gabi sige rang kaulan o muna nga wala ko ka patukar sa ato ang station, FM station diri sa atong programa.
Kagahapon wala ko ka patingog tungod kay naa may biyahe kagahapon. Uhilang sa ligi ang gamhanan, nanapog na sa tibuok nga kalibutan. Siya ang Diyos nga balaan. Ako siyang laygon, ibayaw, upat sa pagsayaw, pagkapat sa iyong gamot. Singit nga to sa langit, umiyaw sa walang kaulaw, tukso kauban ni Kristo. Singit awitin ang hari. No na mo'y mga pangutana mga kaigsuonan, pwede ra gyud ninyong ipaabot diri sa atong panag-uban. Si Sister Teresa Liz dunay request, matud pa na saan na kaya ako. Singit ang buwas langit. Ako ang taga-agpagtagan kung ipasod ang imuhang request Sister Liz, Sister Teresa Liz. Awit makalangit na saan na kaya ako. Medyo hinay gyud ang ako ang monitor. Dili kay nako mabasa inyuhang mensahe. Ora og pilit kayo siya. Ang buhay ko nooy walang direksyon. Hindi alam kung saan patungo. Barkada at bisyo ang inaatupag ko. Kaya pangarap ay napapabayaan ko. So medyo dili gyud nako mabasa gyud ang uban no. Ari lang ko mo kuha sa inyong mensahe. Diri sa ako ang gigamit nga live no. Si Ruel Alconera Boyser, maayo nga buntag pastor. Barbershop sa Pantukan, Davao de Oro. Naminaw ang mga customer o kauban nga mga barbero. Si Michelle o Ruel Pastor, may buntag maayo nga pagpaminaw. Si Miriam Javilio Cambio, good morning, ang Dios magpanalangin. Salamat at tinibig mo ang isang katulad. Solo connection gyud. Slow connection gyud ang ato ang programa dire. Tungod ni sa panahon, lahi ra gyud sa wifi nga kana bitang wiring nya wa mapoy wiring diri sa ato ang dapit kay Bukid Biya. Atong gigamit diri nga wifi Starlink mo na nga nakikonek ra pud tal sa ato apong kaila diri sa ato ang dapit. Si Jennifer Panoncelio Pangan, maayo ang Dios sa tanang panahon, Pastor. Nakasunod na pod ko sa imong live ug ang Dios magpanalangin sa usa-usa. Okay, na ay request pero wala na nako mabasa. Sa isang tulad Sister Gingging, maayong buntag. Kumusta? Si Maribik Lakay Patiris, maayong buntag, Pastor. lalaho. Hulat-hulat ko sa nga monitor pero medyo hinay gyud ang akong wifi dire. Sa pagkakaron nya salamat ko sa Ginoo nga ang ato ang gigamit nga cellphone para sa ato agyong live kusog pag gyud siya. Kusog pag gyud siya nga midakop og signal basta pod ang ato ang igamit nga source sa atong mga awit makalangit. Og mayo nga buntag matud pa. Good morning, Pastor. Kumusta? Salamat sa Ginoo naka-live na usab ka, Pastor. Ang Ginoo magauban ka nato sa kanunay. God bless sa tanan gikan ni Sister Gingging. Sister Miribik Lakay Patiris, matud pa. Good morning, Pastor. Saysay, kung wala ka, nasaan na kaya ako? Kung wala si Jesus, asa na siguro ta? Kung maingon ta nga asa na siguro ta kung wala si Jesus, ang tubag ana nara gyud tas kalibutan. Apan tungod kay atong gidawat o gipapuyo si Ginoong Hesus sa ato ang kinabuhi, mao nang wala ta sa kahilayan. Wala na tas mga butang kalibutanon, kundili
naanatas mga butang langit nun. Mga igsoon, ato ning hisgutan kining pagkabalaan kung kining hingpit nga pagkabalaan mga kaigsuonan, matuman ba ni samtang buhi pa ang tao? Alang nimo mga kaigsuonan og alang sa uban nato mga kaigsuonan kung doon na mo'y ikatubag, pwede ra gyud ninyo nga tubagon ang mga pangutana. Ilabi na atong mga kaigsuonan nga nagtuon o namalandong sa pulong sa atong makagagahom. Si Prince Bindulo, good morning Pastor. Salamat kay nakabati na pod kami sa pulong sa Ginoo. God bless. God bless ninyong tanan. Mayong buntag, murag og daghanang mo hatod og mga mensahe, dili na nako maapasad kayo kusog na kaayong mudagan. Si Norbita Yotratsi, good morning Pastor Gideon. God bless you always watching here in Bindoy. Okay, salamat kayo sa inyong nga pag-uban og ang Dios magpanalangin kanatong tanan. Okay. Babaw ng mundo, kaya kung minsan napahamak ako. Daghang mga mensahe nga gikan sa ato ang mga kaigsuonan, lamang dili na nako mabasa gyud ang tanan. Pero i-try nako ha. Diri sa ako ang monitor usa. Ako ang i-try kung okay ba siya. Kung dili okay, dili gyud nako mabasa ang inyong mensahe. Sayang sad no kung dili nako mabasa. Ako pangitaag pamaagi kung mabasa dalaygon ang Dios para ako ang matagaan og pagtagad kining inyong mga mensahe na inyong gipaabot diri sa ato ang panag-uban. Pero i-try panag-uban. Wala nang higit sa isang tulad mo. Gikan ni ako ni nga balikon basa ha si Lia Jean Tahan Langit. Ako ani nga basahon. Matud Publish morning Pastor Gideon. Pastor, God bless you. Si Mercy Yuba Corion, good morning Pastor, God bless you. All shout out nako akong pamilya sa Maasin Pastor, si Joey, si Kobe, Josie, si Jersey, tagaan sila. Kanunay maayong panglawas sa Ginoo. Pastor, labi na sa akong mga ginikanan og mga igsoon sa malapatan kay dugay na kami na wala magkita Pastor. Kana lang akong ipapray. Gikan ni Mercy Yuba Carion. Buhay na dati walang saysay, wala ka. Gikan ni Usting ako asani nga balikon matud pa amin no. Ako ate kang i-follow Usting Espinosa. Ako ate kang i-follow ha. Si Sister Teresa Liz matud pa maayong buntag Pastor. Salamat sa Ginoo ni ako karon sa dialysis. Request kog nasaan na kaya ako. Ako nang napatokar no. Si Ruel Alconisa Boyser ako na puning nabasa. Si Jennifer Panoncio Pangan maayong buntag matud pa ang Dios. Maayo ang Dios sa tanang panahon. Matud pa imo lang. Ako asa nga tagaan og pagtagad ha. Ang imuhang awit nga gi-request diri sa ato ang programa. Imo lang. Ato ni nga pasod mga igsoon para ato pong mapamalandungan ang awit makalangit nga imo lang. Ako ang tagaan og pagtagad. Og uban pang mga mensahe nga miabot diri sa ato ang panag-uban gikan ni Dili ko maasoy sulod ning dungha. si Castelio Ay ka. Good morning Pastor, dalaygon kayo ang Ginoo.
base pwede na ko request og pagdaig nga tinud-anay. Ako na tong napatukar ganina. Si Janice Bustamante Sumubay. Maayo nga buntag pastor, watching from Cagayan de Oro. Ay buntag ninyong tanan. Si Arnie Laginon Koimi. Maayo nga buntag pastor, naminaw mi diri sa Bugho, Sulungon, La Libertad, Negros Oriental. God bless pastor og sa tanang namate. Si Kilisti Pargan Ribas Ribulin, good morning sa tanan labi na sa imo pastor. May buntag. Si yours, maayo nga buntag, mga Salis family from Gingoog City. Maayo nga buntag, ilabi na sa ato ang mga kigsuonan. Okay, ako anang murag maglisod ko sa ubang aring monitor. Mahigod unta kung nakusog ni usa. Inay pagyod ring usa. ko pagpaubos o pagsali ang kaugmaon ko Ako saning ipacheck sa akong asawa nganong hinay ni. Kay murag na agi problema nganong hinay maning usa na akong monitor. imo ang langit o yuta bisan pang kawanangan imong tanan imo ang tanang kadungganan pasidungog ug pagday paghimaya pag-awit imo ang langit ug yuta bisan pang kawanangan imong tanan imo ang tanang kadungganan pasidungog ug pagday paghimaya pag-awit. Okay. Padayon ta mga kaigsuonan. Bisan og dili nako mabasa sa pagkakaron ang inyuhang mensahe, ako raning i-replay, ako raning balikan unya sa pagbasa. Atong hinumduman mga kaigsuonan Imo lang, nga imo lang, imo mga pangutana nga gikinahanglan natong tagaag pagtagad. Si Alsola Bernadette matud pa, maayo nga buntag pastor og sa tanang viewers dalaygon ang Dios. Request awit makalangit pastor sukdulang biyaya. imo lang. Okay, ako ning ipasod Sister Bernadette ha. Pero alang sa mga dili nako mabasa nga mga mensahe, mga ira kog pasensya tungod kay dili na nako gyud na maapas ang uban nako. Dili nako maapas pagbasa ang uban. Imo lang, imo lang, imo lang, imo lang, imo lang. Sukdulang biyaya atong tagaan og pagtagad. Habang hindi karapat-dapat pag-ukulan ng habag at wagas mong pagsinta. Habang walang kakayahan Matod pa ni Jisa Suganay Angos, happy watching pass from Jinsan. God bless all. Maayo nga buntag sa ato mga kigsunan sa Jinsan. yakap mo ako sa aking gabi. Ang pagkinabuhing balaan mga kigsunan, kung moingon tang pagkinabuhing balaan, Nang di ka alang yun is mga buhi, basa, dili gyud alang nis mga taong patay. o Diyos O duha ka klaseng patay mga kigsunan nga gipakita sa Biblia. at
patay sa lawas o kaha patay sa espiritu. Ang patay sa espiritu, pwede siyang buhi sa lawas, pero wala siya kapangalagan sa Ginoo. Ang patay sa lawas, mga kaigsuonan, wala pod mahitabo nga patay ang iyang espiritu bisan kung patay ang iyang lawas. Kay doon na may duha ka bahin nga kahimtang sa taong patay og lawas, patay ang lawas. Patay ang lawas or either patay pod ang espiritu. Patay ang iyang lawas pero buhi ang iyang espiritu. Ang kinabuhing Kristohanon, mga kaigsuonan, inani ni siya. Ato ni siya nga ibutang gyud sa atong nauna ug ato ning tipigan. Ang Kristohanon nga tinud-anay or tinuod nga Kristohanon, kaduha mataw kausa mamatay kun dili pa mobalik si Jesus. Unsay buot ipasabot? Kaduha mataw kausa mamatay. Inani ni, ang unang pagkatao, natawo siya diha sa gikan sa ihang inahan, gikan sa sabakan sa iyang inahan. Natawo siya. Og ikaduhang pagkatao, natawo siya diha sa atong Ginoong Hesukristo. Kinahanglan matawo ta diha sa atong Ginoong Hesukristo. Bisan kinsa katong natawo diha sa Ginoo, bag-o na siyang binuhat. Ang daan milabay na ug ang bag-o miabot na. Mga igsuon, ang tawo nga kaduha matawo kausa ra gyud na mamatay kung dili pa mobalik si Jesus. Mamatay iyang lawas pero ang iyang espiritu, ang iyang kalag nagpabiling buhi atubangan sa Ginoo. Pero ang tawo nga kausa mamatay, kaduha kausa mataw kaduha mamatay, una natawo siya, mga kaigsuonan, nga diha sa sabakan sa iyang inahan, natawo siya. Pero wala siya matawo diha sa Ginoo, patay siya atubangan sa Dios. Unya, mamatay ang pisikal, mga kaigsuonan, ang iyang espiritu, ang iyang kalag, dadon pod sa wala na'y katapusang kamatayon. Unang kaduha mamatay ang taong wala matawo diha sa Ginoo. Bless kayo ang tao nga natawo diha sa Ginoo. Kana bitawng kaduha matawo. Kay kung dili pa mo balik si Jesus, mga kaigsuonan, kung moabot yun ang panahon nga matigulang ang tao, mamatay magyud siya. Mamatay tuod siya pero kausara. Kay ang ihang kalagong, ang espiritu, padayong magbuhi atubangan sa Ginoo. Mga igsuon, ato ning hisgutan kining pulong nga gipaabot diri sa ako ang account pangutana, mga kaigsuonan, nga mahingpit ba gyud ang tao? Mahingpit ba ang tao sa pagkinabuhing balaan? Kanus abani mahitabo? Mga igsuon, musugot tag sa dili, tuo na lang gyud ta, kay mga magtotoo man ta. Nga ikaw ug ako, mga igsuon, atubangan sa Dios, mahingpit ang balaan. Kanus ani mahitabo? Karong buhi pa. Dili kay inigkamatay na isa ta mahingpit nga balaan. Kay ikaw ug ako gibalaan naman ta sa atong Ginoo. Gibalaan na ta ang ato, mga kaigsuonan, ang pagkinabuhi, ang pagpuyo. Gibalaan na ta sa ato ang Dios, pinaagi kang Kristo Jesus, ug sa balaang espiritu. Ang pagkabalaan nato atubangan sa Dios, atubangan sa tao, mga kaigsuonan, dili ni siya balaan. Kay nganuman, dili tanang tao nagkinabuhi sa pulong sa Dios. Katong mga tao nga wala magkinabuhi sa pulong sa Dios, kung sila'y patan-aon sa atong kinabuhi, muingon gyud na silang dili ta hingpit. Kay naaman sa ilang una-una nga makasala ra gyud kay tao ra. Naaman sa ilang pagtuo, makasala gayud kay tao ra. Pero atubangan sa Dios, hingpit ang gihimo ni Ginoong Hesus dito sa cross. Hingpit ang pagpadala sa Amahan sa balang espiritu
aron ikaw ug ako mahimong hingpit nga balaan siyang atubangan. Kay kung dili ta hingpit mga kaigsuonan, dili nato mabati ang tingog sa Dios. Kay kung dili ta hingpit atubangan sa Dios mga kaigsuonan, dili nato masabdan ang pulong sa Dios. Kay dili man siya mismo ang makingsulti nato kung dili pa ta hingpit. Alang ni adtong naapay mga kinabuhi nga kanabitang dunapay apan ang ilahang mga panghunahuna, dunapay apan ang mga pinulungan, dunapay apan ang mga binuhatan, mga kaigsuonan, kanabitang mga naay mga tinipigan nga dili maayo. Dili gusto ang Dios nga dili ka mahingpit. Dili ka mahingpit. Dili gusto ang Dios nga dili ka mahingpit. Gani mga kaigsuonan, gusto sa Dios nga ikaw ug ako sa iyang atubangan hingpit ta nga naghulat sa pagbalik sa atong Ginoong Hesus. Ug mao kini mga pag-ampo ni Apostol Pablo, ug sa iyang mga pag-ampo mga kaigsuonan gipakita diha sa mga mensahe sa iyang prayer nga ang kahingpitan sa pagkabalaan mga igsuon kini mahitabo samtang buhi pa ug naaputas kalibutan. Ato kunong tan-awon mga kaigsuonan sa iyang sulat diha sa unang Tesalonika. Okay. Unang Tesalonika. Alang sa naay Biblia, pwede ra gyud ninyo nga sundon, ablihan ang inyong Biblia. Og basaha diha sa unang Tesalonika kapitulo 5 bersikulo 23. Hinaot unta nga ang Dios nga naghatag kanatog kalinaw hingpit nga maghimo kaninyong balaan aron walay makitang salawayon sa tibok ninyong pagkatao sa espiritu, kalag ug lawas hangtod sa pag-abot sa atong Ginoong Hesukristo. Dinhi giklaro mga kaigsuonan ang ilhanan sa mga taong hingpit nga balaan atubangan sa Dios. Walay makit-ang salawayon diha sa espiritu, walay makit-ang salawayon diha sa kalag, walay makit-ang salawayon diha sa lawas. Og ang Dios mo'y makakita mga kaigsuonan nga walay makit-ang salawayon, duol siya kanunay nato. Madunggan og mabati nato kanunay ang mensahe sa Dios. Sa panahon nga mubasa tag Biblia, makasabot ta. Dali tang makasabot sa mga mensahe nga naas balaang kasulatan. Apan kung dili hingpit ang atong espiritu, ang atong kalag ug ang atong lawas, bisag kapila pa nato nabasahon ang balaang kasulatan, mahimong kawang. Mao bitaw na nga kinahanglan ang tao nga magbasa sa Biblia. Una sa tanan, nakadawat na siya sa atong Ginoong Hesus. Nahiusa na siya ni Ginoong Hesus. Kaysa dihang nahiusa siya sa atong Ginoong Hesus, usa na kapag pakita nga pinasaylo na siya. Ang taong pinasaylo mga kaigsuonan ko sa Ginoo, ang tao nga pinasaylo atubangan sa Ginoo, tao nga nakadawat na sa gisaad sa Dios nga mao ang balang espiritu. Og ang balang espiritu maoy mutabang, maoy mupasabot mga kaigsuonan, mutudlo, mupahinumdom sa mga pulong nga nadunggan og nabasahan sa tao nga sa atubangan sa Dios balaan. Usa sa pangutana mga kaigsuonan, kung unsaon man pag kahimo nga ang espiritu nga naa nato, kining espiritu usa sa mga bahin sa atong pagkatao, unsaon man ni aron mahimong hingpit nga balaan atubangan sa Dios. Now atong tibok pagkatao mga kaigsuonan, tulo ni siya, tulo ka bahin: espiritu, kalag ug lawas. Unya ang prayer ni Pablo nga kining tulo ka bahin sa atong lawas, iyang prayer nga
wala untay makitaan nga sa lawayon, wala untay makita ang Dios nga sa lawayong bahin sa ato ang pagkatao. Sa espiritu, kanus ama ni mahimong sa lawayon ang atong espiritu, inani ni siya. Ang atong espiritu, mga kaigsuonan, kung imong tan-aon, nahiusa na siya diha sa espiritu. Nahiusa siya sa dihang niabot ang balang espiritu sa tawo nga mingtuo, mingdawat sa Ginoo, sa taong pinasaylo, niabot na ang balang espiritu sumala sa Buhat kapitulo 2 by 38 nga kinahanglan ang tagsa-tagsa kaninyo maghinulsol og magpabautismo, magpabunyag og pasayloon ang iyang mga sala og madawat na ang gisaad sa Dios nga mao ang balang espiritu. Ug ang balang espiritu matud pa ni Apostol Pablo diha sa Roma 8:16, ako ra ning pang check upon kining mga bersikulo nga makaingon tang dili kayo nato mabasa mga kaigsuonan o dili nato mahisgutan diri sa atong programa aron atong masiguro nga mao gyud ni ato ang gihisgutan. Roma 8:16 nag-ingon nga makighiusa ang maong espiritu sa atong espiritu aron pagpamatuod nga kita mga anak na sa Dios. So diha giklaro mga kaigsuonan nga kining atong espiritu giminyuan, kumbaga nahiusa sa balaang espiritu. So nakigiusa, usa na mga kaigsuonan kos Ginoo. Ang problema kung ang atong espiritu, mga kaigsuonan, mudawat pa og laing espiritu, mudawat paglaing mga pagtulunan. Now atong hinumduman ha nga ang balaang espiritu klaro kaayo nga duna say mga pagtulunan. Duna say mga pagtulunan. Kini nahitabo diha sa Buhat kapitulo 15 bersikulo 29. Gikan sa 27, 28, 29 kung imo na siyang tagaan og panahon sa pagbasa nga ang mga apostoles ug ang mga magtotoo nagkahiusa didto sa Jerusalem mga kaigsuonan ug matud pa sila nga nagkahiusa uban sa balaang espiritu, sila nagkauyon uban sa balang espiritu nga ikaw ug ako dili na tagaan og daghang mga palas anonon, gawas lamang sa gikinahanglang tumanon. Ingon nga ikaw ug ako nga mga hintil nga mingtuog midawat ni Jesus, mga igsuon kos Ginoo, dunay gipakanaog ang balaang espiritu nga mga pagtulunan nga gikinahanglang tumanon. Ang pulong gikinahanglan dili dapat ibaliwala. Ang pulong gikinahanglan dapat tipigan. Ug ang matag usa ka Kristohanon, matag usa ka magtotoo, obligasyon ni sa tao nga nagtuo mga kaigsuonan nga iyan ning tipigan. Ug sa iyang pagtipig ug sa atong pagtipig niini, dili kinahanglan nga mag-agad sa atong isig katao, dili kinahanglan mag-agad sa doktrina sa simbahan, kundi ato ni siyang tipigan sumala sa ato ang pagkahiusa kang Kristo. Unsa may mga pagtulunan sa balang espiritu diha mga kaigsuonan ko sa Ginoo, kinahanglan nga dili na gyud ta mo kaog dugo-dugo usa na ni ana. Okay, atong tan-awon diri mga kaigsuonan ang Buhat kapitulo 15. Buhat kapitulo 15 29 mga igsuon kos Ginoo. Ang ingon din he mga kaigsuonan, ayaw pagkaon sa gihalad ngadto sa mga Dios kanang pagpamista. Mukaon ka sa mga giluto diha sa mga pista nga gihalad sa mga Dios. Ayaw kamo pagkaon og dugo kanang mga dinugo-dugoan o mga manap nga gituok kanang mga naghikog nga wala makapagasi og dugo og sa lawayong pakigilawas. Mauni ang mga gikinahanglang tumanon sa mga magtotoo. Sama nato, sama nimo mga kaigsuonan kos Ginoo. So mauni ato aning
tipigan ug ato ning barugan. Kanus aman mahugaw ang atong espiritu, mga igsuon, kun ato ni siyang supakon. Ug mudawat ta sa ubang mga teaching, mga pagtulunan nga makapasupak na sa mga teaching sa balaang kasulatan or sa pagtulunan sa balang espiritu. No, atong hinumduman ang balang espiritu gawas sa naa say pagtulunan, naa pagyud siya'y mga hiyas, naa pagyud siya'y mga gasa, mga kaigsuonan nga gihisgutan diha sa Biblia. Kung dili nato na ma-apply, kung dili nato na maikinabuhi, mga kaigsuonan, kung imong tan-aw nakasupak na usab ta sa balaang espiritu. Mauna nga ingon ang Biblia sa prayer ni Pablo, hinaot unta nga walay makit-ang salawayon sa tibok ninyong pagkatao. Ug ingon siya nga hinaot unta nga ang Dios maghimo kaninyong hingpit. So diha giklaro, mga kaigsuonan, nga gikinahanglan nga sa atong pagtuo tagaan nato, ihatag nato ang atong kinabuhi ngadto sa Dios, itugyan nato ang atong kinabuhi ngadto sa Dios, kay dunay buhaton pa ang Dios atong kinabuhi. Kanang pulo nga giingon ni Apostol Pablo nga hinaot unta nga ang Dios maghimo. The word himo, mga kaigsuonan, paingon pataana, gitawag, mga kaigsuonan, nga umalabot. Atong balikan ang sulat ni Pablo sa unang Tesalonica kapitulo 5 bersikulo 23. Ingon siya dinhi, mga kaigsuonan kos Ginoo, nga hinaot unta nga ang Dios nga naghatag kanatog kalinaw hingpit nga maghimo kaninyong balaan. Og kining maong sulat, mga kaigsuonan, alang nis mga magtotoo, alang nis mga Kristohanon. Diha gipakita, mga kaigsuonan, sa sulat ni Apostol Pablo, yes, ang pagkabalaan gibuhat o gisugdan diha sa kamatayon ni Jesus. Kay atong hinumduman, ha, si Pablo nag-ingon, gibalaan kamo, gibalaan kita, pinaagi sa ngalan ni Jesus ug sa balaang espiritu. Ug ang balaang espiritu doon na say mga mensahe, ug diha ta gitrabaho sa Dios sa mga mensahe sa Dios. Ang problema, mga kaigsuonan, kung ang usa ka tao nga nagtuos Ginoo, kung ang usa ka Kristohanon wala na say panahon sa Biblia, unsaon man pagpanarbaho ang Dios. Kay daghan kayo mga Kristohanon nga wala nay panahon sa Biblia, tungod kay nagtuo na nga Kristohanon sa dihang makasimba sa Dios sa adlong Domingo, sa dihang makasimba sa Dios sa ilang simbahan, sa dihang makasimba sa Dios sa mga prayer meeting, sa mga Bible study, house to house visitation, o sa mga Sunday service, mga kaigsunan, daghang kay mga tao nga nagtuo nga enough na, insakto na. Mga igsuon, dinhi giklaro, mga kaigsuonan, nga ang tinuod nga kinabuhing Kristohanon, padayon ang Dios nga nagapamuhat. But ipasabot, padayon ang Dios nga nagapanarbaho. Kanos og unsa may mga pamaagi sa pagpanarbaho sa Dios sa matag usa ka kinabuhi nga nahimong Kristohano magtotoo sa atong Ginoo. Kanos aman kini makapanarbaho ang Dios kun ang tao magpabilin sa pagkinabuhi sa pulong sa Dios. Kay ang tao, mga kaigsunan, hinumdumi, gibag-o siya, giandam siya, gihinluan siya sa mga pulog pagtulunan ug sa mga mensahe nga gipakita sa Dios dihas bala ang kasulatan. Matud pa dinhi, amin jud pastor, balaan ta nga gilimpyuhan o gihalaran o giluwas o gipasaylo maong aduna tay bag-ong kinabuhi nga gibalaan o giputli o kini kinahanglan nga ampingan. Gikan ni Roger Magi Inodeo. Salamat kaayo, Brother Roger. Kinahanglan mauni angay nato ni siyang kana bitawng tipigan. Angay nato ni siyang tipigan, mga kaigsuonan kus Ginoo. So dinhi giklaro, mga kaigsuonan, nga ang Dios padayon siyang nagapamuhat, padayon siyang
panarbaho sa matag kinabuhi sa mga magtotoo. Hingpit nga maghimo kaninyong balaan aron walay makitang salawayon sa tibok ninyong pagkatao sa espiritu, kalag ug lawas. Samtang buhi pa ang tao, mga kaigsuonan, di gyud mahitabo nga di na siya magkinahanglan og Dios. Ibutang ni siya sa ato ang kasing-kasing. Ang matag usa ka magtotoo, ang matag usa ka Kristohanon, kinahanglan mauni ibutang gyud sa atong nauna ug sa atong kasing-kasing nga bisan asa taning naong sa kalibutan, kinahanglan mga igsuon nga dili nato ni kalimtan nga nagkinahanglan gyud ta sa Dios. Wa tay laing gikinahanglan kundili ang Dios. Kay kung naa tay Dios, naata sa tanan. Kay siya mo'y tag-iya sa tanan. Naatay kalipay, naatay kalinaw, na ang pagkamauswago, na ang pagkakontento, kay naata sa tanan kung naatay Dios. Lamang kinahanglan ibutang nato sa atong nauna, sa atong kasing-kasing, nga nagkinahanglan gayud tag Dios, bisan pa kung gipanalanginan na kapag-ayo. Bisan pa kung gipadaghan na kapag-ayo ang imong mga kabtangan, imong mga bahandi, dili nato kalimtan na ang Dios bugtong nga atong gikinahanglan. Kay siya ra gyud ang makahimo kanatong hingpit nga balaan, mga igsuon, matag adlaw, oras, simana, bulan, tuig. O kining pagkabalaan, mga kaigsuonan, dili nato ni siya makit-an sa nagkalaing mga lugar, kundili makit-an lamang nato og makaplagan diha sa mensahe sa balaang kasulatan. Mahinungdan nga ikaw ug ako gidasig gyud sa Ginoo nga duna unta tay kadasig ug kainit sa pagbasag Biblia. Duna unta tay kadasig kainit sa pagpamanlandong sa pulong sa Dios. Duna tay personal nga pakigsulti sa Dios pinaagi sa pagbasa sa Biblia. Usa sa mga gidasig sa Dios akong kinabuhi nga ako usab nga idasig kaninyo. Dasiga kanunay ang imuhang kaugalingon sa pagpakigsulti sa Dios pinaagi sa pagbasa sa Biblia. Ug pagtipig sa mga mensahe. Ang pulong pagtipig mao ang paggamit sa atong nauna nga atong naunaon ang mga mensahe. Atong memorization, ato ni siyang hinumduman ang mga mensahe sa Dios. O ang mga mensahe sa Dios atong makaplagan ang iyang mga saad, atong mga makaplagan mga kaigsuonan ang iyahang mga pamaagi. Og diha sa mga saad, mga kaigsuonan, makasalig ta, dili gyud ta mapakyas, mga kaigsuonan. Dinhi giklaro, mga kaigsuonan, nga ang pagkabalaan mahitabo samtang buhi pa, dili kay sa panahon nga patay na. Lisod po ng ubang doktrina, mga kaigsuonan, saka na mamatay, saka na ideklarar nga balaan, deng saka dayon ampuan o presisyonan, kay nahimo laging balaan sa laing pang lungguhay nahimong santos. Kay santo buti pasabot huli, o niya ang buti pasabotan ng huli, mga kaigsuonan, mao na siyang balaan. Ang problema sa ubang nga mga doktrina, isa mahimong balaan kung patay na. Ideklarar nga pagkabalaan, tapos saka na ampuan na pod, ludhan na sad, iprosesyon na sad. Dili man na maoy gipakita o gitudlo sa Dios kung mubasa ra gyud tag Biblia. Apan kung dili ta mubasa Biblia, malimbungan gyud ta. Kay maumay gitudlo sa ubang mga simbahan, apan timan ini dili maoy gitudlo sa Dios. Kay nga naman, ang ubang manggong mga simbahan, nagpabilin sila sa pagtudlo sa mga tao nga ang ilang gitudlo dili gikan sa Dios, kundili hinimo lamang sa tao. Akong balikon, ang ubang mga simbahan nagpadayon sa pagtudlo sa mga pagtulunan nga dili gikan sa Dios, kundili gikan lamang sa tao. Kini mismo nasakpan Hesus diha sa Mateo kapitulo 15 bersikulo 8. Ako ning basahon pagbalik-balik diri sa atong programa
para gyud makapamalandong ta ug mudawat gyud ang ato mga kaigsuonan nga nagsunod sa atong programa nga tinuod gyud nga adunay mga simbahan nga dili pagtulunan sa Dios ang gitudlo kun dili mga pagtulunan sa tao. Kung doon na kay Biblia, mga kaigsuonan, pwede ra gyud nimo nang basahon sa Mateo 15:8 ug 9. Kini mga tawhana nagpasidungog kanako sa pulong lamang. Apan layo kanako ang ilang kasing-kasing. Walay kapuslanan ang ilang pagsimba kanako kay ang ilang gitudlo ingon nga balaod sa Dios ang mga sugo nga hinimo lamang sa tao. Diha mao na nga dunay mga simbahan nga dili ta dapat matingala nga nagtudlo sila, nagsampit sila Dios pero wala gyapon kabag-uhan kay ngano man dili man mga pagtulunan sa Dios ang ilang nakatunan kay dili man pud mga pagtulunan ang gitudlo sa mga magtutudlo sa ilahang mga kasimbahanan. Mao na nga dunay mga simbahan nga nagpabilin ra gyapon bisyoso, nagpabilin ra gyapon gani ang nagdamala na apagyapoy bisyo. Mga igsuon, maunay makapahugaw nato kung atong dawaton ang mga teaching nga dili gikan sa Biblia. Kung nangalagad ta o niya grabe kaayo ang ato ang kanabitang kanang dawat dito, dawat diri, sige ratag dawat-dawat o niya wala na di ay nas Biblia, maunay makapahugaw nga modawat tas mga teaching mga igsuon nga dili gikan sa balang Espiritu Santo. Kay na may mga teaching nga ang mga dugo-dugo pwede nang kaunon. Kanus agod na ang dugo-dugo ug ang dugo mga kaigsuonan nga gideklara sa Biblia nga pwede nang kaunon. Pero daghang kay mga tao nga nagtuo nga gitugot na ang pagkaog dugo-dugo. Nagtuo pas Ginoo, nagsimba pas Ginoo. Pero ang ilang espiritu tungod kay midawat ma sila sa teaching nga dili gikan sa Dios, teaching sa kalibutan mga kaigsuonan, mao na nga nagpabiling hugaw ang espiritu atubangan sa Dios. Aron makapanarbaho ang Dios atong kinabuhi nga mo resulta sa hingpit nga pagkabalaan sa atong kinabuhi atubangan sa Dios atong gilagaran, kinahanglan ang teaching sa balang espiritu nga naas bala ang kasulatan mauray atong ikinabuhi, mauray atong dawaton. Dili kay mudawat-dawat taan ang mga teaching nga wala nas Biblia. Unsaon na to pagkasiguro mga kaigsuonan nga ang teaching wala nas Biblia kung kita pod mismo wala tay panahon sa Biblia. Mahinungdan nga ikaw ug ako bisag wala ta magtingog sa atong programa, wala may panahon mga kaigsuonan nga doon na may mga panahon nga dili gyud katingog ang atong programa mga kaigsuonan sa atong naandan nga oras, ako kamong gidasig ug ako kamong gihangyo ug akong gidala sa mga pag-ampo kamong tanan nga ang kadasig sa pagtuon ug pagpamalandong ug pagbasa sa Biblia maugyoy inyuhang puy-an ang kadasig. Kay kung naagi kadasig ang mga matag usa, bisag na apakas trabaho ang imong naunang kasing-kasing kanunay na aspulong sa Ginoo. Ang imong nauna kanunay na nag-memorize, kanunay naghinumdo mga kaigsuonan. Unya wala na iluna ang mga problema sa imong nauna. Kung naamay mga problema de sa imuhang pamilya, imuhang panimalay, mga gikinahanglan, basic na lang na kayo. Buti pasabot sayo na kay na nimong sulbaron. Pero kung sa atong kinabuhi mga kaigsuonan wala ta maghuna-huna sa mga mensahe sa Dios, wala nato papuy-a ang mga mensahe sa Dios, ang may tabo man gud ang mga mensahe sa kalibutan maoy muhari. Kay kung ang gipakita ni Hesus kung ang atong nauna wala pay nagpuyo, dunay musod ni ini. Mao nang papuy-o nato sa atong nauna sa atong kasing-kasing ang pulong sa Dios. Gani mao nay gitambag ni Pablo mga kaigsuonan sa sa Pilipos, ako ni siyang tan-awon mga kaigsuonan. Pilipos kapitulo 4 versikulo 8. Ingon sa dinhi nga sa katapusan mga igsuon pun-a ang inyong huna-huna sa mga butang nga maayo. Unsa may mga butang nga maayo?
mga saad sa Dios, mga mensahe sa Dios. Nga angay daygon mga butang nga matuod ligdong matarong putli matahom halangdon. Mauni ibutang nato sa atong nauna, mauni makapuno dapat kanunay sa ato ang hunauna. Dili ka ng mga bati, dili ng mga negatibo nga maoy muhatag hinuon o kahadlok, ka-anxiety. Kana bitong magtan-aw ka og mga salida labi na sa mga gipost diha social media. Dapat kuanta ana kanang aware ta sa mga dili makatabang na nato kanang makadaot na. Likayan na nato ng mga balita, mga video diha mga kaigsuonan. Even katong naay video mga kaigsuonan nga about silos, wala na ko tan-awa. Naay ni plus mga kaigsuonan ako dayong gi-scroll. Kay ngano man, kay kung imong ablihan to siya, imo to siyang ipadayon pagtan-aw, mautoy mo hari sa imong hunauna, mawa ang imuhang kana bitawng pagkaseryoso sa paghunauna sa mga butang langit nun. Bantayanan kaayo gyud sa tanang panahon kini atong nauna. Unsaon ni pagbantay Pastor Gideon? Kinahanglan ka antigotang mo gamit sa atong mata ug sa atong igdudungog. Kinahanglan ang atong hatagan sa atong mata ug hatagan sa ato ang idudungog puro mga maayong mga mensahe, puro mga maayong mga panghitabo sa imong palibot. Kay maunay muhari sa atong hunahuna mga kaigsuonan, maunay muhari sa atong kasing-kasing. Kanunay magapanulti ta sa mga maayong butang. Kanunay tang magapanulti mga kaigsuonan sa mga butang o mga pulong nga makapadasig o makapalig-on dili lang sa simbahan kundi mismo sa atong kaugalingon. Dili na tutugutan nga maka-entertain ta labi na gyud diha sa social media mga kaigsuonan ko sa Ginoo, labi na sa mga dili maayo nga mga panghitabo. Ayaw na siya i-entertain. Kinahanglan magmaigmaton ta. Kinahanglan kanang magmabinantayon ta sa tanang panahon. Usa sa mga problema sa kinabuhi sa tao nga Kristohanon mao ni. Ikaw ug ako giluwas na tagi ka sa kalibutan. Unsa man ang dagway sa kalibutan, puro negatibo, puro mga bati, puro mga kalawayan, giluwas na tagi kan diha. Buti pasabot dili na nato dapat entertainon. Dili na nato dapat hatagan sa atong hunahuna ug sa ato ang pananaw ug sa atong igdudungog. Dapat sirad-an na nato ang mga agianan aron dili na sila makasud sa atong hunahuna ug sa atong kasing-kasing. Ug maunay gikinahanglan nga atong makatunan para dili mahugaw ang atong kinabuhi nga gibalaan sa Dios nga atong gilagaran. Kabalo mo mga kaigsuonan, kung makakita kag video nga grabe kang ngilngig, makadungog ka og mga panghitabo nga grabe kang ngilngig, mga kaigsuonan ko sa Ginoo, maapektuhan ang kanang imong kalag. Sa dihang maapektuhan ang imong kalag, unbalance na gani ang imong kalag mga kaigsuonan ko sa Ginoo. Maglisod na ka sa pagkontrol ana. Maunay mintras kana bitawng ato pang makontrol mga kaigsuonan, dili nato tugutan nga mahatag nato sa mga butanga dili makatabang nato. No, atong ibutang gyud nga wala laing makatabang nato ang Dios. Kay siya ra gyud ang makahimo sa kinabuhi sa tao nga mahimo siyang hingpit nga wala nay salawayon sa espiritu, sa kalag og sa lawas. Mga kaigsuonan ko sa Ginoo, diri ra pod sa kalag mga kaigsuonan, usas makapahugaw sa kalag mga kaigsuonan kana bitawng mo entertain kag mga bati nga mensahe. But ipasabot ka ng dauton ka, sawayon ka, libakon ka, ayaw na entertain na. Ayaw na siya pasudla. Kay kung imo na siyang pasudlon ug imo na siyang entertainon, maguba ang imuhang kalag, ang imong pagbati. Unsa may naas kalag,
ang imuhang emosyon, ang imong feelings, ang imuhang mga pangandoy, ang mga tinguha, pagbati na anas imong kalag, imong hunahuna, maunang naas imong kalag, maguba na siya kung imong entertainon ang mga pagbati nga guba, kanang bati nga mga guba nga mga pagbati, guba nga mga kanang bati bitaw nga mga pagbati, kanang gidaot ka unya ka o kaha, gidaot ang imong pamilya, gidaot ang imong higala, ayaw na siya entertain na. Kay kung imo na siyang entertainon, imo na siyang sakyan, kumbaga gidaot ang imong pamilya, o gidaot ang imong asawa, o imong bana, o niya imo dang isumbong sa imong bana, gidaot ba ka ato, wa na, gigamit na ka, wala na ka gamita wala na nimo ipagamit ang imuhang kaugalingon sa mensahe sa Dios, gipagamit na nimo ang imong kaugalingon sa mensahe nga mo'y makapaguba sa imong pamilya. Nahimo na kang source, nahimo na kang taytayan. Mauna nga kung naa kay madunggan nga gidaot ang imong pamilya, gidaot ka, gilibak ka, ayaw na entertain na, ayaw na tagda. Unsay tambag sa atong Ginoong Hesus? Paglipay mo, pagsadya mo, pasalamati ang Dios. Ayaw mo katingala nganong nahitabo na, kay ngano man giingon usab nila pagpasipala ang mga propeta o ang mga taong nag-alagad nga nahiuna kaninyo. Buti pasabot kanang mga inana nga kinaiyaha, daan na nga nagapanghitabo sa unang panahon. So dili nato na entertainon, aron dili ta maka-entertain mga kaigsunan, kinahanglan magmainampuon ta, mangayo ta kanunay sa tabang sa Dios nga Lord, tabangi ko, proteksyon ko, una sa tanan ang akong dalunggan, ang akong mata, ang akong nauna, giyahi ko sa pagdumala niini. Dasig ako sa pagdawat sa mga mensahe nga puro positibo, puro mga maayong mga butang. Ug dili nako entertainon ang mga bati nga mga pulog, mga mensahe nga moabot sa ako ang pag-alagad. Sumuni angay natong ato ang iampo mga kaigsunan, kabalo mo unsa kung inana gyud ang ato ang kahimtang mga kaigsunan, grabe ka enjoy oy. Malibog lang ng uban, unsaon ka pagpukan, mga libog na lang na sila, unsaon aron ka maguba, madaot. Di magyud ka madaot, di gyud ta madaot mga kaigsunan, di gyud ta maguba, di ta mapukan. Basta dili ra gyud nato entertainon ang mga pulong nga gikan sa kalibutan. Unsa gani na mga pulong gikas kalibutan, puro man na pagpangumpara. Naa kanunay ang pagpangumpara, naa kanunay ang pagpangdaot, pagpanglibak. Kung gidaot ka, bisan sa social media, gidaot ba ka social media, gibutang-butangan ka, ayaw na tagda, kay wala ta matao o wala ta gipakataos Ginoo para ato ng entertainon. Gipakataw ta mga kaigsuonan para mahimaya ang Dios, para maalagaran ang Dios, para ato ang mas pasalamatan ang Dios, mapasidunggan ang Dios. Maunay atong trabahoon, maunay angay trabahoon. Ako makapila ko giingnan mga kaigsuonan nga butbuton, makapila ko giingnan mga kaigsuonan nga bakakon, bisag unsa na lamang. Madunggan man tuod na ako, pero dili na ako na entertainon. Lord, ikaw na ibahala nila. Ang akong gipangayo, panalangin ni sila. Ana lang. Tapos, dili na ko maghuna-una, ana. Nga naman, ang akong una-una, akong gigamit sa paghuna-una sa Biblia. Sa paghuna-una sa mensahe sa Dios. Unsaon aron akong maikinabuhi ug akong ikatudlo sa akong pamilya ug sa mga tao nga gihigugma sa Dios sama kaninyo. Inani mga kaigsunan, sulayin ni siya nga mao ni imong paningkamutan, naa man kas imong trabaho, manaa man kas imuhang negosyo, bisag asa ka,
mga kaigsunan, bisag unsa pa kakabisi, ayaw ra gyud entertain na ang mga pulong nga makadaot ug ang mga pagpangdaot. Ayaw na siya dawata. Ayaw na isipa nga karon lang na. Kay kung imong lantawon ang Biblia, nagapanghitabo na nas unang panahon. Usasad sa mga mahitabo manggod kung ato nang entertainon, kana masakitan dayon ka, maguol dayon ka, o kaha masuko. Unsa may maani nato kung maunay moabot sa atong kasing-kasing? Kanang kasuko, kalagot, masakitan ka, makapanarbaho ba ang Dios kung mauna nay ato ang pagbati? Dili na. Kay kung dili mauna gani nay muhari sa atong kasing-kasing mga kaigsuonan, maigsuon kus Ginoo, dili na nimo ma-welcome ang Dios. Dili na nimo ma-welcome ang presensya sa Dios. Mao bitaw na si Jesus, miingon siya nga, inighalad ninyo dito sa laran og dala uban ang inyong halad. Unya dito ninyo mahinumduman nga mao ni mao na naanay mga gikabingkil. Ayaw na mo paghalad. Kay nga naman dili nato mabati ang presensya sa Dios. Kung doon na tayo gidumtan, gikasukan, gikalagutan, ug uban pang bati nga mga pagbati. Dili nimo mabati, bisag saon nimo singgit, bisag saon nimo hilak. Now, timanin niya, ang paghilak, dili na siya maoy ebidensya nga nabati nimo ang presensya sa Dios. Kabalo ba ka? Ang tinuod nga ebidensya nga nabati nimo ang presensya sa Dios, kanang naa kay tinuod nga kalipay ug naa kay tinuod nga kalinaw. Unsa may giingon ni David sa dihang nabati niya ang presensya sa Dios? Miingon ba siya, tungod sa imong presensya ni hilak ko pag-ayo? Unsa giingon ni David diha sa Salmo 16:11? Gitultulan mo ako sa dalan paingon sa kinabuhi. Ang imong presensya naghatag kanakog tumang kalipay ug nagdala kanakog tumang katagbawan. Imong makit-an diha kanang katagbawan mga kaigsuonan. Wow, pagkamalinawon, pagkamalipayon, relax nga kinabuhi. Mao bitaw nang taliwala sa mga kaaway ni David. Dili sa dapat mabalaka kay mabati niya kanunay ang pag-uban, ang pag-atiman, even sa taliwalas mga kaaway, gilibutan sa siya mga kaaway, pero kanunay siyang gidad-an sa Dios og mga pagkaon mo ng Salmo 23. Naana siguro bersikulo 5. Atubangan sa ako mga kaaway, gidad-an mo akong pagkaon. But ipasabot, padayon nga nabati ni David ang presensya sa Dios bisan sa mga kaaway. Ngano man, wala man entertina ni David ang pagpangdaot. Nga gusto siyang patio ni Saul. Ang iyahang gitinguha og ang iyang singgit siyang kasing-kasing nga namusimba sa Dios. Makasimba kita sa Dios. Makasulod sa balay alampuanan, maunay kalipay ni David. Ang pangutana, mao ba ni kalipay natong mga magtotoo karon? Kana makasimba ta sa Dios. Excited ba ta nga mosimba sa Dios? Na atong hinumduman mga kaigsuonan, kung hugaw gani ang ato ang espiritu, hugaw gani atong kalag, labi na sa lawas mga kaigsuonan, ang lawas mo compromise na gani sa kalibutan. Atong lawas mga kaigsuonan, kung lalaki ka, lalaki gyud ka. Dili ka dapat nga ang imong lawas murag lalaki, murag pugbay. Sa musuot kag binabay, musuot po kag linalaki. Kini atong lawas mga kaigsuonan, daghan kaayong bantayanan ni atong lawas. Dili lang sa sinuotan, kundili kung giunsa nato ni paggamit. Gigamit ba nato ni sa paagi nga makapahimaya sa Dios? Gigamit ba nato ni sa paagi nga mapasidunggan ang Dios? Kay kini atong lawas mga kaigsuonan, mahimo ni siyang attractive sa mga mata sa tao. Giunsa man nato ni paggamit, aron ba ta daygon? Aron mudayeg ang mga tao sa atong kinabuhi nga murag mao ba na atong kalipay? Nga mo nang ang uban ning kamot na lamang, bisag dili na laway na kayo, aning kamot yung post taon, posing yun para murag naay ang tao man gud murag inani ni siya pagbuhi pagani ang atong pagkakita, murag malipay ta kung ingnon ta nga ala gwapahan na gud nimo, gwapuhan na gud nimo, posing na sad.
Dili na siya dapat maoy atong katunan nga maunay makapalipay nato. Dili dapat na maoy ato ang batasanon nga maunay makahatag natog kalinaw murag kalipay kung naay mga tao nga mudayeg nato. Mga kaigsuonan, kana bitaw na ay mga panahon nga moingon nga, pastor, kung wala pa ka, dili ko mabag-o. Kana bantayanan man kay na. Dili naman na siya normal. Kung wala pa ka, pastor, dili ko mausab. Dili na siya normal nga makaingon tang dili lang nimo makaingon tang nga kumpiyansa lang ka ita. No. Usa na ka mensahe nga kung dili na nimo mabantayan, modala na nimo sa kalautan. Kay nga naman, wala na nimo mapataas ang Dios. So unsa may angay natong i-response kung naay mga tao nga moingon nga, Mads, sis or ti, kung wala pa ka, di ko mabuhi, di ko mausab. Kung wala pa ka, di ko kapangalagad sa Dios. Unsa may angay natong i-response or itubag, mga kaigsuonan ko sa Ginoo, dili kay moingon ta nga ako na gud ni. Kanimo gyud sakto ang mahitabo ana, kabigo nimo ang mga tao para nimo. O kaha moingon ta nga kanimo saktong simbahan na. Ang mahitabo ang ubang simbahan sayop, kanira yung simbahan na mo sakto. Ang angay natong i-response mga kaigsuonan sa mga taong moingon nga dili patungod nimo, dili patungod ani simbahan na, mga kaigsuonan, kitay moingon nga kung dili tungod sa Dios, dili ka mabag-o. Kitay mo litok kay wala man na nila makat-on eh. Kung dunay mga tao nga daygon ka, dunay mga tao mga kaigsuonan nga ipataas ka, ikaw mo'y mulitok nga mapataas nimo ang Dios, dili ang imong kaugalingon nga imo silang tugutan, nga imo silang uyunan. Kuyaw ra ba kaayo mga kaigsuonan kung naapata sa tao sa tawhanong kinaiya? Kay dunay mga tao nga mudayeg nato, entertaino nato ato sakyan, dili na siya maoy makatabang nato para makapamuhat ang Dios atong kinabuhi. Makatabang Hinuo na aron ang kinabuhing tawhanon, ang kinaiyang tawhanon mao na nooy bubalik paghari. Munang sugod karon mga kaigsuonan sa atong pagkabati ni ining maong mensahe, kung doon na may mudayeg nato, doon na may mudayeg nimo, doon na may mo pasidungog nimo, ikaw, ako, kita maoy mulitok nga pasidunggan daygon ang Dios lamang og wala nay lain. Dunay mga tao maingon dili patungod nimo, dili patungod sa imong mga kahago sakripisyo, kung wala na nila makit-i mga kaigsuonan, kana bitang wala nila makit-i nga plano o tungod gyud nas Ginoo, kita mo'y mulitok ana. Ha, kita mo'y mulitok para mabantayan nato, maproteksyonan nato ang atong kalag. Kay nganuman, bantayanan kay ni atong kalag. Kay naa diha ang atong pagbati, naa diha atong emosyon, mga feelings, naa diha atong panghuna-una, mga pangandoy, bantayanan kayo na. Unya mahilabtan na siya pinaagi sa atong madunggan nga mga mensahe. So dili na to tugutan nga mutubo ang garbo, mutubo ang pagkamahapahitason, kinahanglan ato na nang gipatay kanang mga tawhanon nga kinaiya, kanang mga maunay giingon ni Pablo mga kaigsuonan diha sa Kolosas kapitulo 3 mga kaigsuonan versikulo 5, busa patyan ninyo ang tawhanon nga kailibgon. Unsa man ang kailibgon, kasagaran mga kaigsuonan, maumanay muhari, maumanay sinugdanan sa garbo. Naay mga tao mga kaigsuonan nga magwali or mangulo unya ang ilang daygon, ang ilang ng kaugalingon, ang ilahang naay may mga tao mga kaigsuonan mga magwawali nga dili tuod kanang word nga mudayeg sila silang kaugalingon, pero masabtan
Gikan nimo sila nga ang ilang kaugalingon mo'y gibayaw sa paagi sa pagpangumpara sa uban. Kung ang trabaho magud nato ikumpara og itandi ni sa uban, mga kaigsuonan ang mahitabuan na di gyud na nato matugutan nga ang ato ang kaugalingon mo'y alkanse kay sa uban. Mauna nga kung naatay na buhat, kung naatay na himo, dili nato tugutan nga ato ni ikumpara ni bisan kinsa, kun dili ato ning itandi kung nahisama dabe ni sa atong Ginoong Hesukristo. Mauna nga kung dunay mga tao nga mga magwawali o kahaba nga mga kaigsuonan nga nagpaila nimo gikan sa laing simbahan, unya inana ang ilahang kahimtang mga kaigsuonan ilang pagdumala, likayan nato na kay mao man ay maka-impluwensya ang mahitabo ana mga kaigsuonan, murag sila na insakto. Naamang gani panahon mga kaigsuonan sa ato ang Ginoong Hesukristo samtang nagwali siya, nya do na poy mga laing tao mga kaigsuonan gawa sa mga tinun-an ni Jesus nga nagwali sad. Nya ingon ang mga apostoles nga pahunungon nanto sila. Ingon si Jesus ayaw sila pahununga, sagday sila kay mao ni siya ang dapig kanato wala magpatibulaag kanang dili bitaw mo guba mga kaigsuonan ko sa Ginoo. So ang pagkabalaan mga kaigsuonan importante kayo. Og dili nato tuuhan nga mahingpit lamang ang pagkabalaan kung patay na. Ayaw ni siya tuuhi nga sama sa gibuhat sa uban nga mga kasimbahanan nga isa ideklarar nga balaan kung patay na. Isa na noon mabalaan kung patay na. Kita nga mga buhi dapat mga kaigsuonan hingpitang mahimong balaan. Way problema sa tao. Ang importante atubangan sa Ginoo. Unsaon man aron mahingpit ang atong pagkabalaan, una sa tanan tugutan nato ang Dios nga siya mo'y magapanarbaho sumala sa gilitok ni Pablo. Mga kaigsuonan, hinaot paunta nga ang Dios maghimo kaninyong hingpit nga balaan aron walay makitang salawayon bot ipasabot dunay buhaton ang Dios sa matag usa nato kay kinabuhi. Kanus aman ni mahitabo sa panahon nga ang atong kinabuhi wala tay lahaing gitagaan niini kundi ang Biblia, ang balaang kasulatan. Kay ang pulong sa Dios, ang balaang kasulatan, maumay makabag-o nato, maumay makapausab nato. Kabantay mo anang mga tao nga nagtuo nangalagad sa Ginoo pero nagsimba pero walay Biblia, wala magsunod, wala magkinabuhi sa Biblia, magbisyo ra. Mausab na kita. Kung kita mismo nag-alagad ta sa Dios, nagsimba ta sa Dios, nagtuo ta sa Dios, nagampo ta sa Dios, wa gani tay basa-basa, di gani ta maminaw unsay mga pagtulunan sa Biblia, di gyud ta makasigurong bag-o ta. Importante nabuhi tas Biblia. Sugod karon nabuhi tas Biblia, nabuhi ta sa pulong sa Dios, nausab ta, naluwas ta mga kaigsuonan dili sa karatula kun dili sa mensahe sa Dios nga naa sa Biblia. Wa may lain makabag-o na to ang mga pagtulunan sa Dios. Sa diha nga hingpit na tangbalaan mga kaigsuonan, makakita ka kanunay sa mga plano sa Dios. Makakita ka kanunay sa mga pamaagi sa Dios. Unya sa dihang makakita ka, makadungog ka sa pamaagi sa Dios, excited ka, dili ka masuko. Kay makasabot man ka. Maubitaw nang giingon sa Hebreo mga kaigsuonan ko sa Ginoo. Ako na siyang tan-aon kung asa to sa Hebreo na ako nabasa. Hebreo kapitulo 12, versikulo 14. Paningkamuti ninyo ang pagpakigdait sa tanang tao. Og ikaduha nga pagpaningkamutan, pagkinabuhi nga balaan. Kay gawas niini walay makakita sa Dios. Unsa may buot ipasabot
sa maong mensahe mga kaigsuonan. Unya kining maong mensahe, hinumdumi ha, gitaytulan ni sa writer sa Hebreo, mga pahimangno og mga pasidaan. So importante ni siya. Pasidaan ni sa Dios, pahimangno ni sa Dios ug kini alang natong mga magtotoo. Unsa may mga pasidaan, mga kaigsuonan, pagpaningkamot sa pakigdait sa tanang tao. Unsaon man aron naa kay pakigdait kung entertino nimo ng mga bati nga mga pulong na aday tay pakigdait ana. Ayaw entertina, dili na to entertinon ang mga bati nga mga pulong, mga pagdaot kay dili gyud mo hari ang pagpakigdait ana. Kay nganuman mabikil ang imuhang pagbati ana. Kung naa may mga pagdaot, naa may mga pagsaway, pagbutang-butang, bisag unsa pa na, ayaw na entertina, ipalapos na speakers donggan. Unya, paminawa kanunay ang mga mensaheng langit nun, naamas awit, naamas mga wali, hunay tagaig panahon. Mag-drive man ka, magmotor man ka, magsakay man ka, maghigda man ka, ihatag imong hunahunas pulong sa Dios. Sultihan ti ka, malinawon ka. Magmalinawon ka. Pero bisag haruhay pa kayo ka, naghiray-hiray ka, unya relax kunuhay ka, unya ang imong nahuna naghuna-huna na ka atong mga paglibak, gidaot ka, gibutang-butangan ka, mura na ka anak mo utong. Mura kag mo utong anak. Masakitan ka. Maghuot imong dughan, lugos ka ginhawa, magniwang ka. Dali kang matiguang. Bisasaon nimo og palit og mga kanang makapabata ang imo nahuna. Murag dali ng lunganan. Kung entertino nimo ang mga bati nga mga pinulungan. Busa si Haring David niyon, bulahan ang tao nga dili maminaw sa tambag sa dautan. Ang tambag sa dautan mga kaigsoon kung imong lantawon puro daot, puro hagit. Ingnon ka nga, sige. Kanang ayaw pag tinalawan. Pero bulahan kay ng talawan oy. Talawan sa pagbuhat og dautan, pero isog sa pagkinabuhing matarong og balaan sa tubangan sa Dios nga atong gilagaran. Unsay giingon dinhi mga kaigsuonan sa katapusang pahimangno o pasidaan, paningkamuti ninyo ang pakigdait. Ato ning trabaho. Dili ni pwede nga, Lord, ikaw na'y bahala. Atong trabaho nga maningkamot ta. Unsa may buhaton nato sa pagpaningkamot aron naay pakigdait. Ayaw lagi entertina ang mga bati nga mga pulong, naay mga sugilon, mga hunghong dihang bati, ayaw na entertina. Ina nga sagdi lang na mga bata pa na. Kita nalay mo sabot. Nya gidaot man ka, giguba man ka, kuan man ka gilibak. Sagdi lang, wala na sila'y maani. Unya kung ako nang entertinon, apil kung wa po ko'y maani. Di ba no? Unsa may imong maani nga maayo kung imo na entertinon? Ayaw na entertina. Panalanginan ka. Inay mong tapad ayaw entertina ng pagpangdaot eh. Wala ta giluwas gipakamatyan aron magpabilin ta ana. Amen. Hallelujah. Salamat sa Ginoo sa iyang mga mensahe. Paningkamuti ninyo nga pakigdait sa tanang tao og paningkamuti ang pagkinabuhing balaan kay gawas ni ini walay makakita sa Dios. So kung dili nato mga kaigsuonan kanang ikinabuhi ang atong nadunggan og ato ang nakatunan sa balang kasulatan, dili ta makakita sa plano sa Dios. Dili ta makasabot sa mga mensahe sa Dios. Pero kung wala tay laing entertinon gawas lamang sa mga saad sa Dios, sa mga pulong sa Dios, mga maminaw tag mga awit makalangit, mga kaigsuonan kus Ginoo. Wow, malipayon ta, malinawon ta. Unya pagkanindutang kinabuhing Kristohanon nga malipayon. Naaman toy alantuson. Unsa may mga alantuson? Siyempre, ang kinabuhing Kristohanon daghang kayong dapat likayan. Mga bisyo nga maoy gikaibgas mga taong nas kalibutan, mga butang nga maoy higugma gikaibgan sa mga mata sa tao. Dapat kaantigutan mo antos nga dili gyud nato natugutan aron padayon ta nga sa atong pagpuys kalibutan sa Dios kanunay kitang gitabangan.
Mga kaigsunan, alas 10 na, kinahanglan kong mo namili tungod kay do na milakaw. Mga kaigsunan, padayon ming nangandam alang sa medyo taas-taas pa man ang pagpangandam, pero dili na ko ni kalimtan ang pagpangandam importante sa tanang panahon. Labi nas umalabot na to nga buluhaton karong Marso, layo pa kaayo na ha, pero kinahanglan adlaw-adlaw dado na to nis mga pagampo. Ako nagtuo mga kaigsunan nga naatay nakatunan. Sa dili pa ko manamilit akong basahon o sa mga bersikulo nga akong napamalandungan. Sa pagpangalagad, sa pagsimba, importante ang pagkinabuhing balaan. Kay dili dawaton ang atong halad ug ang atong pagsimba. Sirado ang langit kung dili ta balaan. Kung atong balaan 50%, unya ang 50% hugaw, dili sad na dawaton sa Dios. Kinahanglan hingpita. Kinahanglan 100% atubangan sa Dios hingpita. Roma kapitulo 12 bersikulo 1. Mbo sa mga igsoon tungod sa dakong kaluoy nga gipakita kanato hangyoon ko kamo sa pagtugyan sa inyong kagalingon ngadto sa Dios. Ingon nga buhing halad, balaan og makapahimot kaniya. Mao kini ang matuod nga pagsimba nga angay ninyong ihalad. Dili na nako na dapat i-discuss. Kay nagtuo ko nga ang balang espiritu nga naa sa matag usa padayon nga magpahinumdom sa mga pulo nga naa sa Biblia. Aron ang atong pagsimba mahimong mapuslanon og tinuod nga halad, hingpit ang atong pagkabalaan. Dili na tutugutan nga ang atong espiritu kalag og lawas mahugawan. Dili na tutugutan na. Mao na nga atong isurrender og itugyan nato sa Dios ang tanan. Mga kaigsuonan ko sa Ginoo. So dalaygon ang Dios nga nagatudlo kanato, nagapahinomdom kanato. Unang Tesalonica 4 bersikulo 7, ang Dios wala magtawag kanato aron magpuyo kita sa sala, kundili aron magkinabuhi kita nga balaan. Mga kaigsuonan ko sa Ginoo. Mga bersikulo nga ako apag yung i-share. Ikaduhang Pedro kapitulo 3:11, og sanglit kining tanan, laglagon man ni ining paagiha. Unsa may angay ninyong buhaton, kinahanglan nga magkinabuhi kamo nga balaan ug ihalad ang inyong kinabuhi ngadto sa Dios. Dalaygon ang Dios nga nag-uban ka nato. Oras na sa akong pagpanimilit o kako naglaom nagtuo nga naamos kadasig sa pag-share ni ini ngadto sa uban. Og ako nagtuo nga sa atong panag-uban doon na tayo nakatunan ka mga mensahe na mudala ka nato diha sa hingpit nga pagkabalaan sa atubangan sa Dios nga atong gialagaran. Amahan na mo nga Dios nga makagagahom, salamat o Dios sa imong mga pulong. Salamat o Dios sa imong mga mensahe nga imo kaming gitudluan kung unsaon namo pagkinabuhing balaan ug unsay angay namong paningkamutan ug unsay angay namong buhaton. Amahan, salamat o Dios sa imong pagkamaayo nga nabati namo ang imong presensya. Nabati namo o Dios ang imong tingog, nasabtan namo ang imong mga mensahe. Salamat o Dios sa mong pag-uban kanamo. Salamat o Dios sa imuhang pag-atiman kanamo. Niya kami o Dios, among isalig diha kanimo ang among kinabuhi, among isalig diha kanimo ang amoang espiritu kalag ug lawas. Diin ang pagkabalaan mao imong makita sa among matag kinabuhi. I-bless Ginoo ako mga kaigsuonan nga sa ilang pagpanarbaho, sa ilang pagnegosyo, bisan asa sila karon. Salamat Ginoo nga ang imong mga pulong maoy matipigan sa usag-usa. Kaya ang imong pulong gahom nga maoy muluwas kanamo sa diha nga kami mutuon ini. I declare blessing sa matag usa nga ang kalipay kalinaw,
ug ang katagbawan kanunay maoy masinatian sa matag kaugalingon ug Pinoyanan. I declare blessing right now in Jesus name. Amen. Amen. Kini igsoon Pastor Gideon moingon na usab sa ato nga programa ang pulong sa Dios atong kinabuhi. Ang pulong mo kinabuhi ko. God bless. O salamat kayo sa inyong pag-share sa ato ang programa. Alang sa mga naminaw sa ato ang FM station 101.3 nga nanuka diri sa sitio Kalugtugan, temporaryo usa natong i-close kining ato ang station tungod kay wa may mabilin diri sa istasyonan. Wala pa may makaatiman. So ato saning i-close kay doon na may lakaw akong misis o akong mga anak padayon sa pagpangandam sa ato ang mga buluhaton sa unahan sa atong pagpangalagan. God bless kanatong tanan. Maingon man sa tanang mga listeners. I declare blessing in Jesus name. Bye-bye. Hallelujah, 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 hallelujah. Ibayaw ka, iisa ka sa among pagdai, kanimo lang Jesus. Ibayaw ka, iisa ka sa among pagdai, kanimo lang. Ihalan ng tanan, itubyan ng tanan, iha kanimo Jesus among Ginoo. Hallelujah, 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 hallelujah. Musayaw ko, mulukso ko, mudagan ko dool kanimo Jesus. Musayaw ko, mulukso ko, mudagan ko dool kanimo.